sala. Di sa buhat yung kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magkaluwas. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pagig-uban na welcome na usab sa nga programa ng pulong mo kinabuhi ko. Alaygo ng Dios nga panay nagpanalangin ka natong tanan ug sa ato ang pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Gihangyo ko kamo sa paglitok ug mga pagpasalamat. Dili lisod ang paglitok ug pagpasalamat. Mga kaigsonan, importante kinasing-kasing. Thank you Lord. Thank you God. Mao nay gihulat og ikalipay sa Ginoo. Nga iyang madunggan gikan sa matag usa. Nga iyang giubanan og gipanalibdan og giproteksyonan ug labas sa tanan padayon niyang giamuma. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Dios nga maoy nagatiman sa matag usa nga midangop kanimo. Dios nga maoy nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan. Sa tanang mga katawhan nga walay laing gisaligan kundi ikaw nga Dios nga mo'y tag-iya sa among ginabuhi. Niya kami o Dios aron sa paghatod sa mga pagdaing. Sa pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa walay hunong nimong pag-atiman, sa walay hunong nimong pag-amuma kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran nga naghatag ka namo kusog kadasig kalipay, kalinaw nga mao'y gikinahanglan namo o Dios sa padayon namong pag-alagad kanimo. Bisan pa sa among pagpanag-uban karon, imo na usab kaming iblas, imo na usab kaming panalanginan sa imong mga mensahe. Atagan mo usab kami kasing-kasing nga madinawaton matinuhon sa imong mga puno. Dinadunay kadasig sa pag-apply ug pagkinabuhi niini. Kanasayod kami amahan nga ang among kinabuhi lumalabay lamang. Niya kami o Dios sa panahon nga gikinahanglan nga makasiguro kami diha sa pagpanganggap sa pag-atubang kami. We declare blessing sa matagusa. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pakig-uban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga magpanalangin ka natong tanan. Mayong gabi, may pakig-uban sa mga tumakaigsunan diha sa Sardinia, mga Iran family. Mayong gabi. Mayong pakig-uban, mayong pagpaminaw sa mga Dinoyo family ug sa mga Alsola family diha sa Sardinia, labi na diha sa Malaygang. Mayong gabi, may pakig-uban ug mayong pagpaminaw ni Brother Moses Cardente ug Brother Pedro Arsola ug sa tanan nga naka-tune in na diri sa ato ang FM station 101.3 ang Dios magpanalangin. Alang sa atong mga kaigsunan nga naminaw sa FM station sa nagkalaing mga lugar, kay doon na po'y mga FM station nga nag-hook up sa atong programa, pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Ako kamong gidadasig sa paghatod usab og mga mensahe mismo diri sa ato nga programa. Kung doon na may Facebook account, pwede ra gyud ninyong i-search ang ato ang live ang pulong mo kinabuhi ko. Ablihan ra gyud ninyo ng inyong Facebook o niya inyohang i-type ang atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Inyo nang makitaan og inyo nang ikauban dihas inyong Pinoy-anan. Ang atong programa walay laing gisgutan kundi ang pulong sa Dios nga may tag-iyas sa tanan. Ang sinugdanan ug ang
usa ang tanang tawo imong gihimo sa larawan o palagway mo. Sayaw mo lukso ta sa lumba nga Musayaw, mulukso ta sa lumba nga atong gisalmutan. Mulukso sa mga pagdaig, musayaw mga kaigsunan nga way tiktihik. kay katabang tasya. Mayong gabi may pagiguban sa atong mga kaigsunan nga nakasulod na diri sa atong nga programa pinaagi sa atong Facebook Live ug naghatod nag mga mensahe diri sa atong panaguban. Mayong gabi. Pangagisan mo tanta nga may Murag ang uban nakapaniapo na, apan ang uban gutom pa. Pero ayaw raw mo kabalaka basta kay naisod agkan on okay na. tabang tasya. Mayong gabi ni Morena Daitol. Good evening pastor og sa tanang viewers. Mayong gabi ni mo Sister Morena Daitol. Og maayong gabi ni Juana Ocolam Ponce. Matod pa maayong gabi sa tanan Pastor Dalaygon gihapon ang buhing Dios. Iso Kristo bisan disappointed pastor nganong disappointed man. Bisag unsa ang sitwasyon dayga ang Ginoo dili lang kay daygon ra gyapon nato ang Ginoo. Daygon gyud ra gyud nato ang Ginoo mga igsoon. Mayong gabi mayong pagiguban ni Angel Sidon Rose Berkisio. Maayong gabi ni New Edgar Sumampong. Maayong pakiguban ni Angelo Sasa Hinilaso. Maayong pakiguban og ni Joanna Ocolam Ponce. Good evening. Mayong gabi ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Maayong pagpaminaw. Ako kamong gidasig mga kaigsunan sa pag-share sa itong programa nga to sa inyong mga kaila. Tinasayod ko nga inyo ning responsibilidad ang pag-share. Ako nag-share mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo diha sa inyo ang Facebook account o kaha sa inyo hang mga FM station, FM radio set no. Ipaambit og ipanugilon usab ni diha sa inyong mga kaila o kaha sa inyong mga friend nga naay programa nga naghatod sa pulong sa Dios, nga naay programa nga walay laing gisgutan kundili ang kadaugag kaluwasan og saad sa Dios nga may tagihas tanan. Mayong gabi ni Elsa De Villeras or Ate LV. Mayong gabi may pagiguban sa mga De Villeras family. Mayong nga pagpaminaw ni Emelio Lagarnia og good evening po. God bless sa lahat watching from Saudi. Mayong gabi may pagiguban ni Helen Amrento Bueno. Mayong nga pagiguban ni MG Vlog. Mayong nga pagiguban ni Norberta Yotradse. Good evening pastor sa tanan nagsunod ning maong programa Dalaygon gyud ang Dios sa kanunay. Niyang pag-atiman kanato watching here in Bindoy. Mayong nga pagiguban awit makalangit nga gi-request diri ikaw ang kusog ni MG Vlog. Ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang awit makalangit ikaw ang kusog. Dire lang sa taong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning tagaan og pagtagad sa pagpamalandong sa atong panag-uban. Walay pugong-pugong. Mayong pakiguban ni Quadra Michael. Mayong pakiguban nimo diha Quadra og ni Ria Im Amante. Mayong gabi ninyo diha Inday og ni Andrisa Villanueva watching here in Carcar City. Carcar nindot kaayo pagkakuano kay naamanay mura og kanang nadiha ang mga chinilas, nadiha ang mga chicheria ba? Chicharon o kanang mga ampaw-ampaw no. Kahinumdum ko mga kaigsunan sa bata pa ko samtang maglakaw mig upat o ngadto nas 5 ka oras gikan sa sitio Ponglo. Lakaw mi dito paingon sa sitio Tuyupan dayong barangay Kabanbanan, barangay Takalan, gikas barangay Takalan lakaw na pod paingog barangay Palangging. Gikan sa barangay Palangging lakaw gyapon paingon sa barangay Banmil. Makakita na mig truck. Truck man ay sakyanan dito. Sa uban pa jeep no. Pero dito truck na tira na diha sa amoa. Unya gikan sa Banmil lakaw na pog pila ka
abot pod og usa ka oras kapin, mga 5 gyud ka oras mga kaigsuonan lakaw isa may makasakay og sakyanan diha sa Chipuhin. Nya sakay may sakyanan naa diha ng mga vendors kanang mga itlog unya bisag unsa na lang mga mamaligya ay diha sa mga pasiruhan nga mga sakyanan. Unya naamon toy nangumpra siguro tog ampaw sa una. Unya pagsakay perting nga paspasa noy budbud noy itlog noy ate itlog. Unya naapoy ni saka nga ampaw mo diha ampaw. Wa man gyud ni palit mga kaigsonan kay nagdaot pod ang panahon walay hilig nga namalit ang mga tao. Pagkamatikod sa vendor nga wa magyud tao ay namalit niya. Perting dasiga siya sa pagsaka sa sakyanan dasig kay siya nga kanang nanudlo sa iyahang tinda. Ampaw ti ampaw ma'am ampaw. Wa man gyud ni palit nanaog siya mga kaigsonan ana lang ang tiyog pau. Ana usab yang tingog mga kaigsonan. Ana nga di ko kalimot no. Kung nahinumduman lang. Mayong gabi ni Roy Sachin, mayong gabi ni Sally Alsula, mayong gabi Pastor from Dondon Salina Alsula. Uy, mayong gabi ni mo diha Brother Dondon. Kumusta mo diha? Kumusta ka Brother Dondon no? Kumusta mo diha? Salamat sa Ginoo sa kaluwasan. Ikaduhang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi, kinahanglan imo ng ampingan. Ug walay laing makatabang nimo aron maampingan nimo ang imong kinabuhi nga gihatag sa Dios. Ikaduha na ng kinabuhi nga imuhang gidala-dala karon sama pod ni sa akong kinabuhi nga matud pa kong paistoryahon ang uban sobra nas cancer. Pero moingon ko dito sa second chance nga gihatag sa Ginoo, second life, ikaduhang kinabuhi, ikaduhang higayon nga atong magamit kining atong gidala-dala nga lawas. Kay kung mubulag man guni atong kalag ug espiritu sa atong lawas patay gyud ta. Una nga samtang buhi pa ta, dili nato kalimtan nga dunay Dios nga nagtudlo sa atoa. Kung unsaon nato ni pag-amuma, kung unsaon nato ni pagdumala. Ang pulong sa Dios mga kaigsuonan maoy perpekto nga motudlo nato. Kung unsaon aron malayo nis kakuyaw kining atong lawas ug aron malayo nis mga balatian. Ug dili nato kawangon ang gihatag sa Ginoo nga ikaduhang higayon, ikaduhang panahon nga kita gihatagag kinabuhi. Ug salamat kaayo sa atong buhi nga Dios sa kaluwasan nimo Brother Dondon ug sa inyong pamilya. Salamat kaayo sa Ginoo nga nagtubag usab sa atong mga hangyo mga pag-ampo kaniya. Salamat kaayo sa mga Alsola family. Mayong gabi, may pagpaminaw. Si MG Blind guys, salamat minaw na pod ko pero dili ko minaw pastor, mag-replay man ko. Usahay malibog masad ka. Malibog man sad ko. Oy. Matud pa ay salamat minaw na pod ko. Uy, pero dili di ay minaw, replay na lang. Sige, at least na hatag na ko ang imuhang request MG Vlog ha. Si Andrisa Villanueva, salamat sa Ginoo nakasabot gyud ko. Okay, murag nakaabot siguro. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Sherwin Amoncio. Good evening pastor, request ko kanta Gikinahanglan Ka. Sige, ato ni tagaanog pagtagad mga kaigsuonan kining awit nga Gikinahanglan Ka. Diri lang sa tong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Gikinahanglan Ka. Na ba diri? Sige, ato kuno nga tagaanog pagtagad diri lang sa tong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, may pakiguban ni Rose Bisen. Good evening pastor ug sa tanang tigpaminaw sa pulong mo, sa pulong sa Dios. Glory to God. Si Lornali Abaw, maayong nga pakiguban. Si Roy Chachin, hello pastor. Maayong gabi ug sa tanan natong mga kaigsunan nakasulod na sa live karon. Kumusta mo diha pastor ug si Pastor Russell? Ug ang Dios magpadayon sa panalangin kanatong tanan kung naapa oras pastor lihog kog Ginoo magpabilin ko. Sige.
by June Gamboa. Daghan kayo nga salamat advance pastor. Uy, salamat kayo no sa imuhang kinabuhi Sister Roy Chachin. Padayon nga ang Dios magapanalangin o magaproteksyon kaninyo diha sa Taiwan. Okay ra gyud mi diri mao pag dili pa gyud mi dugay na abot gikan mi nga naghatod sa mga trabaho sa atong simbahan. Mo gyung gihatod dito sa dito sa Alcoy. Niya diretso na lang ko Miss Dalagit kay doon na pumituyo dito. O niya na taon-taoran yun may pagbalik dire. Gabi na gyud naabot kay nani man gyud pagbukit dugay gyud maabot. Ako ning andamon ang imuhang gi-request Sister Ruth Chachin no ato igsuon nga nanuka diha sa Taiwan. Paghigugma, oh Jesus, ikinahanglan ka. Maayong gabi ni Alex Ganso Umag. Maayong gabi Pastor. Amo nang gi-share Pastor sa GC sa mga amigo. Daghan salamat sa program Makalangit. Salamat kaayo Alex no, Sir Alex. Salamat kaayo sa imuha nga pag-share sa ato nga programa ang pulong mong kinabuhi ko. Mayong gabi ni Marla Idoyan. Mayong nga pagiguban ni Wagas Reiko Vrel Randy Philip. Mao ba pagbasa? Blessed evening Pastor, dalaygon ang Dios kanatong tanan og sa tanan listeners og viewers imong live. Pastor, og mag-request kog awit Makalangit Pastor nga bisag asa ko mo adto. Nindot sad ni no. Bisan asa ko mo adto. Mayong gabi mayong pakiguban ni Mila Baldado. Mayong gabi Pastor, watching from Manhoyod, Negros Oriental. Prayer request Pastor nga mamaayo na akong bana sa ilanat. Ang Dios mag-aayo sa imuhang bana o magawagtang siya sa ang Dios mag-aayo o wagtangon niya ng hilanat sa ngalan ni Jesus no. Salamati ang Ginoo. Og maayong gabi ni Windelen Dayayon ni Canor Sodaria. Good evening Pastor. Gideon minaw mi uban sa akong asawa nga si Smela, watching from San Francisco, Agusan del Sur. Mayang gabi ninyo diha magtiayon gyud. Congratulations ninyo sa panalangin nga gihatag sa Ginoo kay nindot kay nang magtiayon nga maminaw na agyunay panalangin nga giandam ni Lord. Mayong gabi ni Hosea Noel Tudlas. Mayong gabi Pastor, live na kadiri sa Shiny P11.3 Jikidja Alcantara, Glorious King Jesus Assembly. Mayong gabi mayong pagpaminaw sa tanang mga listeners sa FM Station 11.3 diha sa Alcantara, Cebu nga gipanguluhan o gidumala ni Pastor Junrel Kitudlas og sa iyang misis og duha niya ka mga buutang gwapong mga anak. Og sa tanan nga mga kaigsonan diha sa Jikidja, good evening. Og sa tanan mga listeners ang Dios magpanalangin. Mayong gabi mayong pagpaminaw ni Napoleon Romano Dinglasa. Mayong gabi diha nong di ato igsuon nga nanukad sa Cavite. Si Risa Madrano mayong gabi og sa tanang naminaw diri sa akong anak from Selwi to Selwi 8 Pulumulok South Cotabato. Joel Corisima, maayong gabi. Maiti Managad, maayong pagiguban. Si Rose Bisin, Melinda Riambunansa, maayong pagiguban sa Sikundi. O si Liti Gundaya, maayong pagiguban. At tagaan og pagtagad ang awit Makalangit Magpabilin. Request ni Roy Chachin nga nanuka diha sa Taiwan. Mayong gabi may pagiguban ni Marie Grace. Good evening Pastor og sa tibok nimong pamilya. Og ni Elina Alisna Kuamag, maayong gabi. Maayong gabi diha Pastor, watching from Gango, Usami City. From Joel Corisima. Maayong pagpaminaw ni Marie Grace Dumahil. Okay, title nga ngano. Matod pa hihihi Pastor. Pasabot dili ko magkapaminaw sa imuhang live mo replay ako. Okay. Kay kung dili magkapaminaw, iyang paminawon gyapon pero replay ra. Salamat kayo. Sorry pod kayo kay ko kaapas. Nagkaapas na gyud ko. Salamat nga imo kong gihulat-hulat san. Mayong gabi mayong pagiguban ni Elina Alisna Kuamag, request Makalangit kog mang maunongon. Salamat Pastor.
Sa pagkakaroon ako sang requestan og kuan, gordiran sa nako ato ang gitara og kanang charger kay 9 volt maning ato ang battery. O niya dugay na gud ni nako nga charger. Mura og 2017 pa ni nga charger. Dili naman mo charge. Mo nang nag-request na punta nag-order ta. O niya ato tong paabot-aboton dito kaabdag us ka semana. Maabot atong charger, makatukar na tas ato ang gitara. Kami kanimo muagi man ang Mayong gabi, mayong pakiguban ni Glory Donairi Fortuna, mayong gabi Pastor Gideon sa tanan, dalay ko ng Dios, naka-live pastor, live na yun, no? Sister Marites Hinon, mayong gabi diha, o mayong gabi ni mo diha Sister Marites Hinon. Si Ann Herlardis, mayong gabi pastor. Pre-request ko pastor nga maoki na unta ang kahimtang sa akong manghod dito sa layo kay iyahang manggod nga work. Medyo isog kaayo ang tratar niya, maghilak ra in town siya niya, layo pod mi kayo. Sige ato nang iampo, no? Ato nang pangayoon sa Ginoo. Si matud pa sa imo maraman good ko always replay pastor. Samtang na ako trabaho kay wala ko istorya all call para wala ako kamingaw. Ako ang kinabuhi. Ipaminaw na ako sa imuha. Oy, salamat kaayo MG Vlog. Atong isuon nga mga abroad, no? Kining abroad di gyud na sayo mo nang nakakompose kog kantang abroad. Mo na nga OFW imong trabaho gihigog makasa Ginoo. Sige. Si Kilisti Pargan Rivas Rivolin BE pastor og sa always replay rako pastor kay ako bluetooth sa speaker para makadungog amo silingan, no? OFW ako asa diguro ning tagaan og pagtagan, no? OFW ako ning tagaan kong tagaan nato ning pagtagad kong naabani na ako paning nakita, no? Ako sa ning pangitaon diri. muagi man ang problema, may kasulbaran, way makababag sa mong pagsimba, kay ikaw man ang tapos na pa. Alang ni sa mga OFW, ako ning nakakompose mga kaigsuonan kini maong kanta. Ako sa ning tagaan og pagtagad. Alang ni sa mga OFW nga naghago og ni sakripisyo sa kamingaw para sa pangandoy tinguhas pamilya. Layo ka man sa pamilya mo, karong ani aka sa trabaho. Sa biyahe mo naghandom ka, ug ang kalipay mahatag mo. Giampingan mong mga saad mo, isaling lang diha kang Kristo, sa pulong niya paghiyalang pamilya mo, may katagbawan dad-a sila sa Ginoo. Og mulampos ka OFW, imong trabaho gibantayan ka,
trabaho iubanan ka, magmalikon ka, magmadasigon pa, OFW ginigumao sa Ginoo, OFW ginigumao sa Ginoo. Sa mga OFW, dalaygon ng Dios nga magpanalangin kanining tanan. Dili sayon mga kaigsonan nga malayo kas pamilya ug sa imong nasod diin kagipakataho. Na may mga Sungod sa imong mga tinguhang pangandoy sa imong pamilya, misakripisyo ka. pagkilob lang Taliwala sa kamingaw, na taliwala sa kana bitawng kabugaton. Panhinumdumi, mulampos ug mudaog ka, salig sa Ginoo ayaw sa kalimti. Naa kanunay ang Dios nga mag-uban kanimo. kay si Jesus imong kauban. Bisan asa na siya, basta't mo salig lang yun kaniha. Tanang panahon ana siya makadoon lang yun kaniya, simbao dahiga siya, dawaton ka. O ikaboy imong trabaho ibantayan ka, o ikaboy imong trabaho iubanan ka, magmalingon ka, magmadasigon ka. Pagmalig-on gyud mga kaigsonan diha sa mga saad sa Dios. Ihigugma mo sa Ginoo, OFW Mayong gabi, mayong pagiguban. sa Ginoo. Ni Leticia Mondihar og ni Joan Cortez. Good evening. Si Alex Ganso Umak, mayong pagiguban. Request awit makalangin panalangin. Ko sa ni nga tagaan og pagtagad ang uban nga mga ka-request mga kigsuonan ha. Ako sa ning pangitaon og asa to dapit ang mga nag-request diri sa ato ang programa. Sige. Ako sa ning tagaan og pagtagad ang mga nag-request. Ako rang ipasunod. Dunay nag-request diri nga usa man toy nag-request panalangin. Sige, ako sa ning tagaan og pagtagad. Gi-request ni Sister Roy Sachin nga Ginoo og magpabilin human naman to nagpabilin kani usa nga Ginoo ako sa ni nga tagaan og pagtagad. Oras sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Alas 8 untop na sa kagabion. Awit makalangit katapusan dihog Ginoo. Ang tambuanan sa kalangitan karon ug sugdi pagpabuhagay ang kalayo sa balang espiritu. Dunay nag-message na ako mga kaigsonan nganong naputol ko nutong ako ang live nga naghisgot og kana bitang tunglo hangyo pud taon nga pastor mas maayo tato nimo nga masumpayan ang mensahe nga ilhanan sa mga taong kinunglo og ilhanan sa taong nga wala tunglo ha. Sa ato ana nga tagaan og pagtaga diri sa atong panag-uban ang mensahe nga naghisgot og tinunglo. Mayong gabi ni Nida Naro Tamba. Hi Pastor Gideon. Mayong gabi ni mo diha.
og miss na ako mga pulong sa Ginoo, mga kanta nimo pastor. Salamat kaayo sa inyo nga kanang pagsunod sa tong programa. Mayong gabi ni Elmar Piganto. Mayong gabi diha nimo og sa tanan. Elmer Maganto from Barangay Akmunan. Mayong gabi asa man ning Akmunan. Si Idelin Selivio, mayong pagiguban. Si Daner de la Rosa Estante, mayong gabi. Sister Susana Pablio from Thailand, good evening. Arcelita Matundo, mayong pagiguban. Si Chris Kabahog, mayong gabi. I'm watching from Magsaysay, Sevelia, Bohol. Nga daw ulan Ginoo, lugmok ka kining kasing-kasing panila ba sa kalayo mo, o ning katapusang mga adlaw dito na ako. Akong gidasig matagusa sa pag-share sa atong programa para mas daghang masayod nga nag-live na ta. Oras sa atong programa alas 8 sa kagabion, alas 8:04. O katong nag-request kaganina, ako ra ni nga tagaan og pagtagad. Nag-request og awit makalangit nga panalangin. Muadto na ta mga kaigsunan, hinahinayan lang nako aginod no. Ang paghisgot sa mga pulong sa Ginoo mahitungod aning pagkatinonglo. Sa atong panag-uban karon mga kaigsunan, mangutana ko kung unsa inyohang mga nakatunan sa miagi natong live. Katubitong naputol nga mga mensahe mga kaigsunan mahitungod sa pulong unsay ilhanan sa taong tinunglo ug unsa po'y ilhanan sa taong tinunglo. Atong nahisgutan sa miagi pagyon natong live sa gisundan niini ato karong panag-uban kon asa nagsugod og kanus-an nahitabo ang kana bitawng pulong pagkatinunglo. Kanus-ag yun ni na umol o nahimugso sa kalibutan. Sa Biblia mga kaigsunan, nagsugod gyud ang sumala sa gisulat diha sa Biblia ang pulong tinunglo nagsugod og nahitabo didto sa Garden of Eden. Diin didto nagpuyo ang unang tawo nga gibuhat sa Dios, si Adan og si Eva. Nyatong hinumduman mga kaigsunan, si Adan og si Eva naa sila sa nagpuyo sila sa usa ka dapit diin ikauban gyud nila ang Dios. Ilag yung makita, ilang madungog, ilag yung kana bitawng ikakuyog. Gani madungog nila ang mismo ang tingog ug makita nila mismo ang Dios. Naa sila sa presensya sa Dios. Og sa ilang pagpuyo diha sa Garden of Eden, dunay mga sugo ang Dios. Dunay mga balaod ang Ginoo nga kinahanglan nilang tumanon. Kinahanglan nilang ampingan og ikinabuhi sa ilang pagpuyo diha sa Garden of Eden. Og gibutangan sila og warning, mga pasidaan nga kung dili nila tumanon og supakon gani nila ang sugo ug balaod sa Dios, mga matay sila. Sama usab sa ato karon nga kinabuhi nining atong kapanahonan nga gipadad-an ta sa Dios ug kaluwasan pinagi kang Kristo. Diha kang Kristo na adiha ang tanang panalangin. Maghisgot sa grasya na adiha kang Kristo.
nagabaton tag kaluwasan, kabag-uhan, kinabuhing malipayon, kinabuhing madagaugon, labos sa tanan dunay kalipay, dunay kalinaw, dunay panagsinabtanay. Naundang ang kamatay, naundam ang panag-away sa diha nga miabot si Jesus Christ. Kay sa wala pa moabot si Jesus Christ, kanunay na ay kamatay tungod sa balaod nga kung dili mutuman ang tao pagapatyon o pagasilutan pinaagis kamatayon. Ug daghang klase nga kamatayon nga gipakanaog sa wala pa moabot si Jesus Christ. Nga kon ang tao angayang silutan sa kamatayon, kinahanglan batuon o kinahanglan bitayon ibabaw sa kahoy mo nang gitawag og cross. Ang mensahe sa cross sa wala pa mo abot si Jesus Christ, ngilngig kaing paminawon. Tungod kay diha sa cross pamatyon ang mga kriminal. Ang mga tao nga sagbot sa katilingban diha sa cross patyon. Apan nausab ang mensahe sa cross sa diha nga dunay usa ka tawo nga namatay nga way sala, nga mao si Jesus. Tao siya lamang, Dios usab siya. 100% tao si Jesus. 100% siya nga Dios usab. Sa diha nga gihalad niya ang iyang kinabuhi, ang mensahe sa cross na usab. O diha sa atong Ginoong Jesucristo na diha ang tanang panalangin, tanang grasya. Og ang tao nga motuog mudawat ni Jesus sama kanimo, sama kanako, ilalom ta sa pag-atiman sa Dios, pinaagi sa grasya. But ipasabot, naanatay kalinaw, naanatay kalipay, naanatay kasiguruhan, naanatay kapaglaom sa mga saad sa Ginoo. Lamang, masinatian nato kini sa diha nga ampingan o gikinabuhi nato ang pulog pagtulunan mga sugo sa Dios nga iyang gibilin sa balang kasulatan. Mahinungdan ang trabaho sa tanang mga pangulo o mga nagsangyaw diha sa mga kasimbahanan, maugyod ang pag-andam sa tao aron mahimo siyang angayan og takos sa mga saad sa Dios sumala sa gisulat sa Biblia. Ang mga magsasangyaw, mga magtutudlo sa pulong sa Dios nga nagdumala sa mga kasimbahanan, responsibilidad nila ang pagtudlo. Mahitungod sa mga mensahe sa Dios. Katungdanan sa mga magwawali ang paghatod sa mga mensahe aron ang tao kanunay magpabilin sa saad sa Ginoo diha sa grasya kang Kristo Jesus. Mahinungdan kinahanglan ang tao nga buhi pa sama nimo karon, sama nako og kanatong tanan. Mga igsuon, ang gikinahanglan og wala nay labaw pa, wala nay makalabaw pa nga gikinahanglan sa kinabuhi sa tao, mao gyud ang pulong sa Dios. Kay kung wala ang pulong sa Dios, daghan kaayong mawagdang sa kinabuhi sa tao. Ibin sa akong kinabuhi, mga kaigsunan, kung wala pa ang mensahe sa Dios sa akong kinabuhi, wala ko'y kalinaw, wala ko'y kalipay, wala ko'y katagbawan. Nakanunay siguro ang kasamok, nakanunay ang kagubot, nakanunay ang pagkamapaytason ug uban pang tawhanon nga kinaya. Apan tungod kay nakadungog ko sa mga mensahe sa Dios, nakabati ko sa iyang mga pulong nga gisangyaw sa mga magwawali o gitagaan ko kinig panahon sa pamalandong, tinuod yun nga ang pulong sa Dios gamhanan, nga nakapausab sa dagan sa akong kinabuhi, nga nakapausab sa desisyon sa pagpuyo sa tanang aspeto sa akong kinabuhi. Mahinungdan mga kaigsonan akong nasinatian ang pagkamayo sa Ginoo. Ug ako nagtuo nga kung unsa may akong nasinatian nga mga saad sa Dios samtang nagpuyo pa ta sa kalibutan, labaw usab ninyo kining masinatian tungod kay gidasig ko pagayo sa Ginoo sa paghatod og mga mensahe alang kaninyo nga dili na ikaw
ilalom sa pagkatinunglo, kundili ilalom na tas panalangin sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga naghatag kanato og kagawasan nga pinaagi kang Kristo Hesus naa natay kasiguruhan sa panalangin sa Dios nga iyang giandam alang sa iyang makatawhan. Sama mga kaigsunan sa kinabuhi ni Adan ug ni Eva. Walay nakulang kanila. Mahitungod sa makaon, dili na kinahanglan silang maghago. Dili na kinahanglan silang magbudlay. Tungod kay ang tanang klase nga pagkaon nga amo ilang gikinahanglan, gisupply na sa Dios ang tanan. Gihatag na sa Ginoo ang tanan. Magpadayon sila sa pagkaon, sa libre nga pagkaon nga gidili na nila haguan sa usa ka kondisyon nga dili nila supakon ang sugo ug balaod sa Dios nga mo'y tagya sa tanan. Pero sa dihang gisupak nila, sa diha nga wala nila tumana, misulod ang tunglo ug ang kamatayon sa ilang kinabuhi. Ug wala dawata ang bisan unsang pasangil ni Adan, bisan unsang pasangil ni Eva. Unsay ilang gibuhat, ang resulta ilang naani. Mao nang gipahinumduman usab kita sa atong Ginoong Hesukristo nga kun unsay imong gibuhat karon, imo nang anihon ugma. Imo nang anihon sunod adlaw, sunod semana, sunod tuig, sunod bulan. Kay dili gyud mapakyas ang mensahe sa atong Ginoo nga kun unsay imong gitanom, imo gyud nang anihon. Kung nagtanom ka sa pagkamatinud-anon, muani ka sa pagkamatinud-anon sa Dios. Aron masinatian nato ang pagkamatinud-anon sa Dios, kinahanglan magpabilin ta nga matinud-anon sa iyang mga pulong. Aron makasiguro ta nga matinud-anon ta sa iyang mga pulong mga kaigsunan, kinahanglan magpahinumdumay kita sa usag-usa. Diha sa pagpahinumdumay mga kaigsunan malig-on ta. Makabaton tag kadasig ug makabaton tag paglaom nga dili kita mapakyas sa unahan sa atong pagpangalagad. Si Apostol Pablo miingon, busa mga igsoon tindog barog kamo nga malig-on, nga dili gyud matarog, pagkugi kanunay sa pag-alagad sa Dios, kay ang inyong pag-alagad dili gyud makawang. Kini ang gisulat diha sa libro sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 58. Kanang pag-ingon tindog barog, ang gisgutan diha mga prinsipyo ug mga pulog pamaagi sa Dios, kinahanglan kantigo kang mo kana bitang mubarog. Kinahanglan antigo kang mubarog ana. Barogan gyud nimo na. Imo gyud na nga buhaton ang mga pamaagi sa Dios. Dili ka magpadala, ayaw gyud padala sa bisan unsang mensahe nga dili gikan sa Biblia. Mulampos ka og panalanginan gyud ka. Atong hinumduman mga kaigsunan, ang tunglo miabot sa diha nga ang tao misupak sa pulong sa Ginoo. Si Adan ug si Eva, makadungog sila sa pulong sa Dios. Makakita sila sa Dios. Tinaw alang kanila ang mga patakaran samtang nagpuyo sila sa Garden of Eden. Mausab ang atong kinabuhi mga kaigsunan, giklaro gyud pag-ayo ang unsa may mga gikinahanglan aron kita makapadayon sa pag-alagad sa Dios. Dili mga igsuon ang kanabitaw ang pagpanumangil. Dili na may solusyon aron makapadayon ka sa saad sa Dios. Ang rason or ang gikinahanglan nato aron makapadayon ta sa saad sa Dios, mao ang pag-angkon nga kung wala ang Dios, watay mahimo. Nagkinahanglan gayud tag Dios, bisag unsa pakakakusgan, bisag unsa pakakamaayog lawas karon, bisag unsa pakakakwartahan, kadunahan og kadakog sweldo income sa bisan unsang trabaho o negosyo, kanang tanan way kapuslanan kung walay Dios. Diri ra nas kalibutan
Apan bulahan kay ka nga gipanalanginan pag-ayo, apan do na pay Ginoo. Alaot kayo ang mga tawo wa pay Ginoo. Lisod pa kayo. Mao na nga dili gusto ang Ginoo nga magpuyo ang tao nga nas kalautan. Mahinungdan nagpadala siya mga mensahe aron ang tao makaamgo og makabaton og makaambit man lamang sa gisaad sa Ginoo. Ug usa ka nga gitinguha nga makasinati sa mga panalangin nga gisaad sa Ginoo. Dili ka ng tunglo mga kaigsunan. Daghan kaayo nga nahisgutan na nato mahitungod sa kinabuhis pagkatinunglo. Ang pagkatinunglo mga kaigsunan, ang tao nga tinunglo, maot katong mga tao nga natagak, nahimulag, nahilayo sa presensya sa Dios. Naanaunta sila sa presensya sa Dios sama ni Esteban, sama ni Adan ug ni Iba. Nana sila sa presensya sa Dios, nana sila sa dapit diin gipanlanginan sila sa Ginoo. Sa diha nga wala na nila tipigi ang mga pulong sa Dios. Giinterti na nila ang pulong ni Satanas, ang tambag ni Satanas, ang tudlo ni Satanas, ang tingog ni Satanas, ila na ganing gipasulod. Dito sila nahimulag sa presensya sa Ginoo. Dito misulod ang pulong pagkatinunglo. Naa nila ang bisan unsang kasakit. Naa kanila mga kaigsunan ang bisan unsang alantoson. Bisag saon nila aghago, lisod nga musulod ang panalangin. Mao nay mga kahimtang sa mga taong natunglo nga bisan saon og paningkamot problema ra gyapon ang miabot. Dili bitaw kalinaw, dili bitaw kalipay, naghari gyapon ang sala. Daghan kaayong mga ilhanan mga kaigsunan nga nagpakita mahitungod sa kahimtang sa taong natunglo or sa tao nga tinunglo. Sumala sa pagtuo og giklaro sa balaang kasulatan, matud pa mga kaigsunan sa kalahian or kalainan, no? Sa tao nga tinunglo, walay kalinaw, walay kalipay, walay katagbawan. Na kanunay ang kasakit, sakit nga manulti, nga walay kanabitaw kaugmaon, o niya naa kanunay ang sobrang pagpaningkamot, nga walay napuslan. O naay mga bati nga kinaiya, bati nga mga batasan, nga makit-an nimo sa tao nga natunglo or gitawag tinunglo. Dili sila mubati og konsensya. Normal lang alang kanila ang pagbuhat og sala. Gani sa mga taong natunglo, dili sila kapugong bisan gani pagbuhat og dili maayo. Mao na nga dili gyud lalim og dili sayon ang tao o kahimtang sa taong natunglo. Dili sayon. Og kanang tanan nakit-an sa Dios. Wala malipay ang Dios nga makakita siya nga magsudong sa tao nga naa sa kalisod, naa sa mga problema, walay kalipay, walay kalinaw. Dili malipay ang Dios nga makakita niini. Nangandoy ang Dios nga hawason niya ang tao. Mahinungdan nga hangtod niining mga taknaa, ginasangyaw ang iyang mga pulong. Ginasangyaw ang iyang mga minsay bisan gani sa radio ug sa TV ug sa mga dyaryo guban pa, kay mauy pamaagi sa Dios nga ang tao aron ang tao makalingkawas sa pagkatinunglo, kinahanglan mamati sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan mamati siya. Kay sa dihang ang tao nahilayo man sa presensya sa Dios, nahilayo man diha sa saad sa Dios, apan kun ang tao mamati lamang sa pulong sa Dios. Sa diha nga adunay mga tao nga magsangyaw sa mga mensahe sa Ginoo, adunay tao nga magsangyaw mahitungod sa mga pagtulunan ug mga patakaran sa Ginoo, kung paminawon lamang ni sa tao, i-bless siya sa Ginoo.
lamang kinahanglan tagaan gyud nato og kana bitawng pagpamalandong ug pagtuon. Kay gipasidaan na gyud sa atong Ginoo nga kini bitawng pagsangyaw gisagula na ni og dili tinuod. Sa pag-abot ni Ginoong Hesukristo, duna nay mga tawo nga nagsangyaw mahitungod sa pulong sa Dios apan dili tinuod. Dili tinuod mga kaigsunan. Kukuha sa kog Biblia mga kaigsunan kay para basahon nato ning pulong sa Ginoo. Ako sa ning pasudlan og awit makalangit nga panalangin. Balik ko mga kaigsunan, kuhaor na ako Biblia kay kining ako ang gigamit nga cellphone. Ako ra ning gimonitor diri, dili lang nako ni hilabdan para ang inyohang mga mensahe ako ra pong mabasa og matagag pagtaga diri sa atong panaguban. Ano kaya itong aking nadarama? Tila ba gustong sumuko na? Totoo kayang walang pag-asa na? Ako'y tila ayaw nang umasa. Buti na lang Okay no, ako ani nga taga pagtagad. na ika'y Ang akong gigamit ron, maayong balita Biblia. Makatoliko man ka, maprostitante, usam na, maglisod man tuod tag litok ani. Bag-o man tanggag kaon. Maborn again magkag-Christian mga kaigsunan, basahan ning pulong nga ako karong i-share ninyo. Naa sa Mateo Kapitulo 15, versikulo 9, sugod ug 8. Mateo Kapitulo 9. Kining mao nga bersikulo nagpakita ni sa kahimtang nga diin si Jesus nagsangyaw na mahitungod sa paghari sa Dios. Kanang nagsugod na basa sa pagsangyaw. Sa dihang nagsugod sa sangyaw, dito na niya na-diskubrihan nga dunay mga templo o simbahan nga nagsangyaw o nagtudlo sa pulong sa Ginoo pero di na mao. Dili na di ay pulong sa Dios ang gisangyaw ba. Diri sa Mateo Kapitulo 15, versikulo 8. Kuhaan ninyong Biblia, makatoliko, magkagmaborn again ka diha. Unsa ma inyong relihiyon diha. Lain matag relihiyon, lain matag simbahan, pero usara gyud ang atong Biblia. Pareha ra gyud ang Biblia ha. Basaha diha sa Mateo Kapitulo 15. Namoy Biblia diha, lisod po kayo kung mutuo mo Ginoo wa mo'y Biblia. Kang tinuod nga tawo nga nagtuo nasayod sa pulong sa Ginoo. Kay unsaon nimo pagkasiguro nga Ginoo ng imuhang gituohan kung wala kay pulong pagtulunan ganing nakatunan? Nagsuhid-suhid lang siguro kas uban. Moyong ka nga nagtuo po ko Ginoo. Mangluluwas ka ha gyud nang Ginooha nga imong gituohan. Nga bisan gani ang pagtulunan og mga patakaran wa kay kalibutan. Basig dili mauna nga pamaagi nga imong nakatunan. Mao na nga basaha gyud ng imong Biblia ay pagkatulga. Kamong naminaw diri sa ato nga programa uban sa ato ang mga FM station nga nag-hook up dinhi mo programa. Ako kamong gidasig sa pag-ablis Biblia diha sa Mateo Kapitulo 15 versikulo 8 hangtod sa 9. Mingon dinhi kining mga tawhana pero nindot ni siya nga ato ni siya nga basahon versikulo 1 para matagaan nato ni og kana bitawng taas og lapad nga pagsabot. Basahon nato ning 1.
Mateo kapitulo 15 bersikulo 1. Ang gihatag nga uluhan o konteksto ni ining maong kapitulo o bersikulo nag-ingon dinhi ang mga kabiling pagtulunan sa mga katigulangan. So mga pagtulunan ni nga ang gigikanan o ang nagmugna o ang nagpahimugso ni ining mga pagtulunan na mga katigulangan. Dili sa Dios. Bersikulo 1. May pipila ka mga Parisiyo og mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem nga miduol kang Hesus. Nangutana sila kaniya, nganong naglapas man ang imong mga tinun-an sa pagtulun-an nga gipasunod kanato sa atong mga katigulangan? Dili sila manghunaw sa hustong paagi sa dili pa sila mangaon. Si Jesus mitubag, ug nganong naglapas man usab kamo sa sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gisunod ang inyong kaugalingong pagtulunan. So dinhi nakit-an ni Ginoong Hesus nga naay mga tao nga istrikto kaayo sa mga tao o kinabuhi sa uban, pero sa ilang kaugalingon wala nila mamatikdi nga perti na di silang layua sa pagtulunan sa Dios. Dili na di ay pagtulunan sa Dios ang ilahang gisunod. Ang ila na lang kaugalingong pagtulunan ay mga tao nga grabe ka kana bitang grabe ka isog nga mudapig sa ilang relihiyon nga wala sila makasabot kung ang ilang pagtulunan gikan ba di espulong sa Dios. Padayon ta sa pagbasa sa bersikulo 3. Si Jesus mitubag, ug nganong naglapas man usab kamo sa sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gisunod ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nag-ingon ang Dios, tahura ang imong amahan ug inahan ug bisan kinsa nga magsultig dautan batok sa iyang amahan ug inahan kinahanglan patyon. Apan nagtudlo kamo nga ang usa ka tawo mahimong muingon sa iyang amahan o ginahan, ang ako untang itabang kaninyo, gihatag ko na sa Dios. Sa ingon ni ana, gitudluan ninyo siya sa dili pagtahod sa iyang amahan. Kini maoy inyong paagi sa pagsalikway sa pulong sa Dios, aron ang inyong kaugalingong pagtulunan maoy matuman. Mga tigpakaroing nun, husto gayod ang giingon sa Dios pinaagi kang Isayas mahitungod kaninyo. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. So dinhi nasakpan og nadiskubrihan ni Hesus nga diha sa simbahan o sa templo, dito niya nasayran nga ang mga tao nga nagsangyaw mahitungod sa pagtulunan, nga gipatuo nila pagtulunan kuno to sa Dios, sugo kuno to sa Dios, pero hinimo na lang di ay to sa tao. Mga pagtulunan na lang di ay to sa tao, nga gipaangko nila sa tubangan sa katawhan, nga kadto maoy pagtulunan sa Dios. Dinhi giklaro mga kaigsunan usab sa atong Ginoong Hesus, matud pa, kining mga tawhana nagpasinog kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Kay ngano man inani ni siya, daghang kayo mga taong mutawag og Ginoo. Siguro naay mga tao, mga kaigsunan nga nag-ampo Ginoo, unya wala man kaklaro o wala man kaayo makasabot sa Biblia, bisag kinsa na lang Ginooha ang sampiton. Nga matud pa ni Apostol Pablo, usara man tay Ginoo. Si Jesus ang atong Ginoo. Si Jesus Christ mo'y atong maluluwas. Si Jesus Christ mo'y atong mananambal. Si Jesus Christ, mga kaigsunan, mo'y atong tigpanalipod. Siya ang ato ang
paglaom. Siya ang atong kabag-uhan. Siya nga to ang kaayuhan. Pero kung wa kay kalibutan sa mga pagtulunan og mensahe sa Dios nga nas balang kasulatan, bisag kinsa na lang Ginoo ha imong sampiton kung dunay mga problema. Labi na kung dunay mga disgrasya ug balatian og uban pa. Mga tao nga way basa-basag Biblia, bisag kinsa na lang Ginoo ha, nga wa gyud sila masayod nga katong ilang gitampuan, tao ra po di ay sama kanato. Ang uban gani nga ampuan patay na. Wa na kalibutan gani. Muna nga daling mailad ang tao nga way basa-basag Biblia. Ang mahitabo, bisag unsa nalay ilang ampuan o bisag kinsa nalay ampuan. Nya kabalo ba mo mga kaigsunan kung ang tao nga magtuog Dios, timan ini ha, kamong nakadungog diha, paminaw gyud mo maayo. Kay usabya gyud mo nga muingon nga nagtuo ko Ginoo Pastor Gideon. Usa ta nga moangkon nga nagtuo ta Ginoo labi na kung naatay kalisod. Sampit ta Ginoo. Ang problema diha kung nagsampit ta, moangkon tang nakaila ta niya apan wala ta ilha sa Dios. Kay ang tinuod nga ilhon sa Dios katong mga tao nga nagkinabuhing balaan. Katong mga tao nagkinabuhing matarong. Ang tinuod nga anak sa Dios wala magpuyo sa sala. Ato ning tan-awon mga kaigsuonan pagayo, kay mao ni kasagaran nga nahitabo bisan gani sa panahon ni Ginoong Jesucristo, nga dunay mga taong nagsampit o Ginoo nagdaig pa kuno sa Dios, pero ang ilang kasing-kasing layo sa Dios. Ingon si Jesus nga sakto gayud ang gisulti ni propeta Isaias alang ni kaninyo. Nagdaig kamo sa pulong lamang apan layo kaayo ang inyong kasing-kasing alang kanako. Inyang unsaon nato na pagsabot. Inani niya. Si Jesus mingon, kung unsay na sa kasing-kasing, munay mugawa sa baba. Munay ato ang paningkamutan. Kung dautan gani atong kasing-kasing, mugawas yun ng sala. Makitaan yun ng sala. Mga dautan usab ang atong mabuhat. Muna nga, kung unsa ang naa sa imong kasing-kasing, maunay imuhang paningkamutan, maunay imong buhaton. Kung mga pulong gani sa Dios ang imuhang kanang gitipigan sa imong kasing-kasing, magbuhat ka sibo gid sa pulong sa Ginoo. So diha giklaro mga kaigsuonan sa panahon ni Ginoong Hesus, dili lang di ay ni bag-o lang sa atong panahon karon nga daghan kayo mga tao nga nagsampit og Ginoo apan murag wala man kayo madunggi, wala man kaayoy murag makaingon tang wala man kayo alibyo. Bisag unsa na lay ampuan, bisag kinsa na lang Dios nga ampuan. Nga usara man gyud ang ato ang Ginoo. Usara man gyud ang atong Dios mga kaigsuonan nga atong sampiton. Musangpitas amahan sa ngalan ni Jesus. Dili sa ngalan ni Gideon, dili sa ngalan ni bisan kinsang mga apostles diha sa Biblia. Wala mo ingon si Jesus nga bisag unsa inyong pangayoon sa amahan, ihatag pinaagi sa ngalan ni Pablo, sa ngalan ni Mateo. Sahay mga kaigsuonan ang tao nga wala gyud tawig kabagan sa Biblia bisag kinsa na lay sampiton. Unya kabalo ba mo mga kaigsuonan ang gipikita sa Biblia nga kung ikaw ug ako nga nagtuo Ginoo nga mosangpit ta Ginoo, unya ang atong giyukbuan ang mga tao matawag na sa Dios. Unya ang mga tao mga kaigsuonan nga nagsimba og mga Dios, mga tao na silang tinunglo. Dili ako mo'y nagsulti kundili ang mensahe sa Biblia. Basaha sa Deuteronomio Kapitulo 27. Mao man ni atong gibasa mga kaigsuonan sa miagi natong live nga di naputol mga kaigsuonan kay nag-burn out ang atong area. Deuteronomio Kapitulo 27 versikulo 15. Miingon dinhi, tinunglo ang tao nga maghimog Dios. Basaha ragon ng inyong Biblia diha mga kaigsuonan para makadiscover gyud mo nga ang akong giwali gikan sa Biblia. Dili ni kathang isip mga kaigsuonan.
Dili ni istorya lamang, kundi gikan gyud ni sa pulong sa Dios sa Biblia. Akong gigamit diri mga kaigsunan maayong balita Biblia. Mao po ni gigamit sa atong mga kaigsunan nga naa sa gawas sa nasod. Nga nagpalit gyud sila og Biblia diri sa Pilipinas, nag-order gyud sila, unya gihatod gyud dito sa ilang nasod diin sila gipapuyo sa Ginoo para sa ilahang pagsunod sa atong programa. Ingon dinhi sa 15, tinunglo ang tao nga maghimog Dios-Dios. Nyawa pa na mahuman. Akong humanon. Tinunglo ang tao nga maghimog Dios-Dios gikan sa kahoy. Kanang maghimo og Dios-Dios nga gikan sa kahoy. Sunod. Dios-Dios nga gikan sa bato o metal og mosimba niini sa tago. Gikasilagan kini sa Ginoo. Ang tanang katawhan moingong amen. Kini mensahe sa Dios nga gipasulat ngadto kang Moses og gihimong balaod alang sa mga Israelita, alang sa mga taong nagtuog Dios, sama kanimo, sama kanako. Munang kabantay mo mga kaigsunan sa panahon ni Ginoong Hesus og sa panahon sa mga apostoles, wala sila gitanyag nga mga Dios. Makakita baka nga ang mga apostoles naghimo og kana bitang Dios-Dios gikan sa kahoy, gikan sa metal o uban pa? O di gyud kakakita diha. Kung ikaw nagbasa kag Biblia, madiskubrihan gyud nimo nga di gyud kakakaplag nga ang 12 ka mga apostoles nga gitudloan ni Jesus Christ, di gyud kakakaplag diha nga naghimo sila Dios unya ilang giukbuan. Kay ang mga tao nga nagyukbog nagsimba niini matod pa sa Biblia. Dili matod nako ha. Igo ra gyud kong gawali ani. Igo ra gyud kong gahatod na ani. Para sa kayuhan ug para sa kaugmaon natong tanan. Kaluwasan natong tanan. Likayan gyud nato ang pagsimba og mga Dios-Dios. Gikan sa kahoy, gikan sa bato, gikan sa puthaw. Kay matod dinhi sa Biblia, tinunglo ang mga tao nga magsimba nini. Unya, unsa pa ang mga tinunglo? Kinsa pa ang mga tinunglo? Tinunglo ang tao nga magpakaulaw siyang amahan ug siyang inahan. Una nga ang pagtulunan ngadto kang Hesus nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa Episo kapitulo 6. Alang sa mga kabataan, kung naminaw mo diha mga kaigsunan, labi na ni adtong naay mga kabataan, pahinumdumi ang inyong mga anak. Nga matod pa, sanglit kamo Kristohanon man. Kinahanglan tahuron ninyo ang inyong amahan o inahan. Kinahanglan tahuron. Kinahanglan sundon mga igsuon ko sa Ginoo. Kay kining maong sugog pagtulunan, dunay saad ang Dios alang sa atong mga kabatanunan. Panalanginan sila sa Dios. Mahimo silang bulahan. Mutaas pa ang ilang kinabuhi. Munang bisan unsa ang mga katalagman o ban pang mga problema, disgrasya, safety ka. Ngano man, kinakitaan ka sa Ginoo nga imo ning ituman. Kung dili maayo nga kitaray mo tuman niini, kinahanglan ang atong mga kabatanunan o kabataan ila usab kining ampingan aron sa ingon sila usab makaangkon sa panalangin sa Dios sumala sa gisulat sa Biblia. So daghan kayong mga buhat nga angay natong likayan. Bersikulo 18 matud pa tinunglo ang tao nga magpasalaag sa usa ka buta ngadto sa dili husto nga dalan. Kana bitawng butas kamatuoran unya tudluan pod sa laing butas sa kamatuoran. Wala pay
kana bitawng tao nga wala pay gikaambagan sa Biblia, wala pay kalibutan sa Biblia, di apoy muwali nga dili pod biblikal, kana bitawng butas sa kamatuoran kana mang magtudlo nga dili Biblia, dili gikas Biblia. Ang tao nga kabantay mo, daghang kay mga taong wa gyud tawo bersikulo. Wala gani ka basag Biblia. Kay ngano man na brainwash man ang kasagaran gud sa mga tao nga sa mga pagpanghadlok kaniadto nga matud pa ayaw mo basa og Biblia kay Biblia makabuang. Unya kung dunay mga tao nga magsangya og Biblia, murag mabugatan sila, masakitan sila. Murag malain sila, masuko sila kay naalagi silang prinsipyo ug nalagi sila sa pagsabot nga dili lagi gusto silang mabuang. Kay ila laging gituohan nga ang Biblia makabuang. Nahimo silang inosente niining mga pulonga ug maupoy ilang gibarugan. Maura ba'y kasagaran nga gibarugan sa mga tao wa po'y kalibutan sa balaang kasulatan. Siyempre, sa ilahang pagtuo, muingon gyud sila nga masuko, gyud sila, mubatik gyud sila kasuko, kay di lagi sila gustong mabuang. Kay maumay ilahang nakatunan, maumay lang nadunggan. Nga kanang bantay gyud ninyo ng mga taong magwali og Biblia kay kanang ilang himo pagpabuang ra ninyo. Kay bisan kinsa ang mubasag Biblia makabuang. Nga wala sila makapamalandong. Nganong mas daghan og laig batasan ang mga taong way balaang kasulatan. Tinuod na oy. Daghang kay mga taong wala kapamalandong niini. Kay kung ikaw mismo gani nga nakadungog karon, kung nakabasa ra gyud kag Biblia kaniadto, imo untang naampingan na imong lawas. Kay diris balaang kasulatan tanan nga atong gikinahanglan atong makatunan. Kung unsaon nato pag-amping atong pamilya, kung unsaon nato pag-amping ang atong pagkabana, ang inyong pagkaasawa, dihas Biblia kumpleto ang tanan. Naay pagtulunan sa Dios para sa mga anak, naay pagtulunan sa Dios para sa mga ginikanan, naay pagtulunan sa Dios para sa mga bana, naay pagtulunan sa Dios para sa mga asawa, naay pagtulunan sa Dios para sa mga agalon, naay mga pagtulunan sa Dios para sa mga ulipon. Tanan mga kaigsunan nga kahimtang sa kinabuhi sa tao, ang mga pagtulunan sa Ginoo kumpleto. Na manggani pagtulunan mga kaigsunan ang Dios alang sa mga bayot ug tumboy. Tinuoran na. Pero daghang mga bayot ug tumboy nga moampo-ampo ug mutuo po Ginoo. Muna ang si Jesus miingon dihas Mateo 7:21, dili tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod og langit, makasulod sa akong gingharian, makasulod sa gingharian sa Dios. Dili tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod og langit. Kay ngano man daghan kayo mga nagsangpit og Ginoo, pero ang kinabuhi wa gyoy Ginoo. Na ang kasuko, na ang kasina, na ang kalagot, sa emosyon lang na. Sa kinaiya lang na. How about sa binuhatan? Sa bisyo? Muna nga, ang tinuod mga kaigsunan kung wala pa ko magbasag Biblia, di ko kailan ninyo. Dili sad mo kailan ako. Ngano man, dugay ra siguro kong nimbiya sa kalibutan kung wala pa ko'y Biblia. Dugay ra siguro ko mga kaigsunan nga gibawian sa kinabuhi. Kay kung maghisgot og bisyo mga kaigsunan, ambot lang. Mahitungod sa sigarilyo, mahitungod sa ilimnon, di ko katulog ug di ka inom sa una. Pila ko katuig mga kaigsunan nga kanang ulipon sa ilimnon. Kinahanglan mo inom gyud ko para ko makatulog. Samtang nagtrabaho pa ko dito sa Sangandaan, Unahas Monumento, Manila. Kadiha man ko Sangandaan nagpuyo sa una.
yang among opisina dias Binondo. Unya ang amo ang mga customer na as Makati, Ortiga, Las Piñas, diya sa Baclaran. Nya ako ray mo hatod anang among produkto. Nya ako ra po'y mo drive. Nya akong sweldo kulang ras akong bisyo. Maglisod kog tigom kay inig dawat na ako song sweldo. Papel ray akong madawat kay ang kwarta wa na. Muna nga nakapamalandong ko nga musangpit ko Ginoo pero ang akong binuhatan way klaro. Ang akong kasing-kasing layo kayo sa Ginoo. Nas mga barkada. Murabag 1 millionaire kay naay mga barkada mutumbaya unya mupainom dayon pero dito'y kwarta. Nga gyud ko kapamalandong ba? Nga ang Dios mo'y naghatag og trabaho, ang Dios mo'y naghatag og kusog, ang Dios mo'y naghatag kanako og kahibalo, talento, apan akong usikan. Doon naman to ko'y income sa akong talento ug sa akong kusog ug sa ako ang kinabuhi apan gihatag ra pud nako bisyo. Pero pasalamat ko sa Ginoo nga nakaamgo ko nga wa pa ko'y balatian. Kay ngano man dito man ko nakapamalandong mga kaigsunan nga kanang mi aksyon nagpitik ang akong kasing-kasing. Kanang ibati na kog gugma bitaw. Ibati na kog kaibog og babae. Unya wa man ko'y kagasto. Wa man ko'y kwarta. Munang kanang mga lalaki, mga kaigsunan nga wa gyud tigom. Perti nang looya bitaw inig magminyo na. Luoy kayo na mga kaigsunan kung walay nahibaw-an. Di gyud na malisod gyud na lisod na makalingkawas sa kalisod. Sa diha nga nakauna-una ko nga wa gyud ko'y tigom. Kay di lagi ko katulog ug di ko kainom. Ako rin ang gitestimony mga kaigsunan. Unang maingong ko nga kaniadto kung maghisgot tag pagkatinunglo, ako nang gipuy-an. Na ang kasuko, na ang kasilag, na ang pagdumot, bisag saog lingaw-lingaw, nagyapon ang bati nga kagahapon, kumbaga. Pasalamat ko sa Ginoo mga kaigsunan nga nakaamgo ko kay nakapangutana ko sa akong kagalingon. Nganong sige kog trabaho, sige kog dawat og sweldo, pero ang akong gitigom puro ra papel. May tag kwarta nga papel. Puro ra lista. Mao ni akong sweldo sa Nobyembre, mao ni akong sweldo sa Septembre, mao ni sweldo nako sa Agosto, mao ni sweldo nako sa July. Dagkuam ta na ako nagisweldo di ay. Maglisod gani kog palit og bisag dili ra branded nga karsones. Balik-balik ra akong brief mga kaigsunan, uban buslot pa. Nang akong ipasalamatan ng Dios nga nangita akong simbahan. Simbahan nga nagtudlog Biblia, dili ka nang simbahan nga nagtudlog tinumo-tumo. Nga ang resulta daghan kay Dios nga giampuan, daghang Dios nga giukbuan nga usara man tay di Ginoo, usara man tay Dios, usara ang mangluluwas. Si Jesus miingon diha sa Juan 14 bersikulo 6, ako ra ang dalan, ang kinabuhi, ang kamatuoran. Walay makaadto samahan kung dili mo agi kanako. Walay bisan kinsa nga tawo nga agianan gawas lamang ni Jesus Christ. Dito nagsugod ang akong kinabuhi sa Biblia. Basa kog Biblia, ni undang ko sa trabaho, lang-apply kog lain, ni undang yapos trabaho, ni ari kog Cebu, dayong nag-eskwela kog Bible School. Og wa na ko ibulag ang Biblia. Trabaho kog taxi, trabaho kog family driver, ug unsa pay akong trabaho, pero ang Biblia wa na ko niibulag. Sikad adto mga kaigsunan, gidasig ko sa Ginoo nga dili lang kutob sa pagbasa, kundi sa pagkinabuhi nini. Ug akong nakit-an gyud nga ang pulong sa Dios dili gyud mapakyas.
Kung imo ra gyud ang ikinabuhi, imo ra gyud ang sundon, i-bless gyud kas Ginoo. Munang sa mga batanon, labi nas mga lalaki diha nga maoy maninguha. Pero karon mga kaigsunan matud pa, pati babae maninguha na. Munay mo hangyo. Kitang mga ginikanan, responsibilidad gyud nato nga ngatong mga kabataan madala diha sa simbahan. Aron sa ilahang pagpuyos kalibutan nga kung kita mo biya na sa Dios sila ampingan. Kumbaga kitang mga ginikanan aron dunay paglaom ta nga naay kaugmaon ang atong mga kabataan, kinahanglan dili gyud nato kalimtan ang pagdala nila sa simbahan. Doon ako'y kaila mga kaigsunan nga ang iyahang bana habal-habal driver diya syudad. Kanang tighatod lag og mga call center bitaw. Wala pay angka sa una, wala pay Maxim, wala pay mga kanang bag-uron nga mga pamaagi diha sa syudad. Linya-linya pag ito niya, sabot-sabot pag yun sa una. Ang iyang bana, driver habal-habal. O niya, ang iyang asawa, wag yung trabaho nga maka-income. Pero daghan kayong trabaho. Kay mas daghan ang trabaho kung magpuyo kas balay kaysa ikaw mo ngitag kwarta. Kanang like example, ang mga bana drive og habal-habal, ang uban driver og pasiruhan or kaha kanang trabaho construction. Maura magyud na ilang trabaho. Magdalag balon, paingos trabaho, dayong pagkapaniod to, kaon, muuli, wa na'y balon, dayong ang muandam ana ang asawa. Trabaho dito sa iyang gitrabahoan, kung panday ra gyud na yung trabaho. Kung mason ra gyud na. Kung labor, amaw na, daghang trabaho ang labor. Pero ari kas balay mga kaigsunan, nadala bitaw noon neto ning istorya nga ang asawa way trabaho pero ang tinuod pertindaghan nagtrabaho. Pakpak mong mga asawa diha. Tinuod na ay. Kamong mga asawa abin ninyo mga kaigsunan, kitang mga bana hayahay ra gyud kay ta. Kung ang sitwasyon sa asawa kung ato ra gyud nang panid-an perting lisura. Labi na kung naay mo'y mga anak na amoy gi kana bitang sundanon kayo, nay anak nga gikugos, nay anak nga giduyan, kanang nay gikugos na apay gipatutoy, na apay giduyan, na apay gipatulog sa duyan, na apay giagak, kanang kasunod-sunod bitaw. Unya kabalo ba mo mga kaigsunan katong dili ra gyud kayo tigpaniid, sugin lang ta mo aron masayod mo sa akong gipanid-an. Kay sugyod ko kay maniid. Pero ako pagpaniid, daghang kay kong nakatunan. Panid-i ra gyud ng trabaho sa babae. Ang labonon ana gasapaw-sapaw. Mura og building. Naidaan, naibag-o, naiperting daanan na. Nya lisod pa kay kusuhon kay nagmansa na. Labi na ang mga bata perting kuana lisura. Nya wala pay mga produkto sa una nga makapakuha kay mansa. Wala pay mga produkto sa una nga makapakuha kay mansa. Dili pre karon nga pertinan daghanang mga produkto nga gamay patak. Ang mansa wagtang, ang mingklaro ang lubad. Nakabantay mo mga kaigsunan nga pataka ka gamit anong mga produkto karon. Ang imuhang dikolor mangabang. Perti lisura. Naapay labhanan, naapay gipatutoy, naapay giduyan, naapay giagak. Unya naapay labhonon, naapay hugasan, naapay
Na, piting daghana gyud. Una nga, kung ang bana maoy magpuyo sa sawa, magpuyo sa sawa, maoy mutrabaho sa sawa, sa trabaho sa sawa, moingon gyud nga dili sayon ang trabaho sa asawa. Natural, dili pod sayon kung ang asawa mo'y mo trabaho sa trabaho sa bana. Kay dili man linya niya. Muna nga, ang matag usa mga kaigsunan, ang bana ug ang asawa, pareho ra gyud na silang naghago. Walay hayahay, walay dili hayahay ana. Ako ra gyud ning gihisgutan diri mga kaigsunan. Kay mao man kuni resulta sa tunglo. Nga bisan saon na tog trabaho, bisan ang 24/7 kanang 24 oras sa 7 ka adlaw, hutdo na to nagtrabaho or ipanarbaho na to ng orasaha, ang resulta wa gyapoy tigom kung wa tay Ginoo. Ang resulta mga kaigsunan, maghari gyapon ang kalisod. Labi na kung pataka ra kag sampit o Ginoo, bisag kinsa na lang Ginoo ha ang gipaila o niya imo pod ang ampuan. Kay diris atong kalibutan, labi na sa atong panahon, matod pa sa atong Ginoong Kristo, matod pa moabot na gani ang katapusang mga adlaw, daghan ng mga mini nga mga magtutudlo nga ang ilang gitudlo dili na Biblia. Uy, daghan na kaayro mga magtutudlo nga ang ilang gisangyaw dili na Biblia. Ang uban naggisangyaw relihiyon na, simbahan na. Nga wala sila makapamalandong, nga bisan ang ilang simbahan naghitak na lang ng bisyo. Ila pagyapong gipasigarbo nga mo'y tinuod nga simbahan. Ang tinuod nga simbahan mga kaigsunan, matod pa sa balang kasulatan, puti balaan. Maunay tinuod nga simbahan. Balaan, putli. Kabalo ba mo anang pulong putli mga kaigsunan o pulong balaan? Wa gyud nay bisyo bisag usa. Unya kung moingon kang husto ang simbahan, mauni simbahan sa Dios. Mauni tinukod ni Kristo, mauni tinuod nga simbahan nga mo'y makaluwas. Wa man gani makalingkawas sa bisyo, wa man gani maluwas sa bisyo. Sa sala panuoy hisgutan. Mauna mga kaigsunan, daghan kay mga taong wa gyud tao makapamalandong. Pero bless kaayo ka na sa atong panahon nakadungog kas balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan mga kaigsunan, mauni ang atong giya. Mauni ang ato ang guide. Mauni mo agak nato ngadto sa saad sa Dios. Ang saad sa Dios dili na Kanaan, kundi bag-o ng langit, bag-ong yuta, bag-ong Jerusalem. O kanang maong dapit, dili ni ang planetang Earth. Mahanaw man ni siyang planeta ha. Kining kalibutan mahanaw ni, sumala sa gipakita sa Biblia. Matunaw man ni siya. Apan mauni, before siya matunaw, munaog na ang bagong langit o bagong yuta, mubalik na si Jesus og lalinon ta. Pero ang lalinon dito, mga kaigsunan sa Ginoo, kato ng mga taong dili bisyoso. Munang diri pa lang sa kalibutan, kung tinuod ka nga duna kay Dios nga tiug gituuhan, duna kay Dios nga gialagaran, tangtangan na niya imong bisyo. Unsaon aron matabangan ka sa pagtangtang sa imong bisyo? Ampos Ginoo, dili ampo sa mga murag Ginoo. Daghan kay mga taong nailad gyud aning murag Ginoo, murag Dios. Gipaka Dios o gipaka Ginoo. Muna nga usa man pod sa mga nakaulang bitaw kining garbo. Bisag daghan kay mga tao nga kabalo sila nga naa man ko Ginoo pero nganong naa ra man ko'y bisyo. Dahil naa po dayo pagtulunan nga di mao. Sagdi lang kay tao ra manggod ka. Tao ra manggod ta magkasala. Pastor Gideon, makasala ra magyud ang tao. Makasala lagi ka kung tawhanon ra gyud ka. Ang tawhanon nga kinaiya maoy imong parion. Pero kung ang balang espiritu mo'y parion, di ka kasala oy. Saro sa inig mata nimo, ang pinga ni inig mata nimo ba, inig bangon nimo buntag,
Inigbangon nimo sa gikan nimo sigdaanan, ang imong bantayan imong mata, imong bantayan imong dalunggan. Kung dunay mga chismis diha, mga libak dito, daot dire, makadungog ka, likay day na. Makasala day ka kung mulikay ka. Pero kung makadungog kag mga chismis nga daot dito, daot dire, unya mao dayoy imo hapong ampay, hapit na ihudhud nimo ng imong dalunggan kay aron gyud maklaro nimo ng chismis. Makasala gyud ka. Muna nga diri sa ato ang panag-uban mga kaigsunan, sa programang ang pulong mo kinabuhi ko, muingon gyud ko nga kung sige ra kag paminaw ni ini, mabag-o gyud ka. Mausab gyud ka. Doon ako'y listener sa una, samtang nagdala pa ko radyo 97.9 Love Radio Cebu. Nana sa ang stasyonan to ana sa una sa Busay. Muangat pa ko dito sa Busay. Dito sa Triple A, Mr. A. Unahan na sa Marco Polo ang stasyonan sa Love Radio 97.9. Dool na sa Yes FM sa una man siguro to, or Energy FM. Ang Energy FM diri sa kuan kanang naas Boy Scout dapit. Unya nabalahin na ron sa puwente. So didto po ko sa puwente. Samtang nagpadayon ko gwali sa pulong sa Dios, pinagi sa Biblia, dili pinagi sa akong relihiyon. Wa gyud ko magsangyaw og relihiyon diri. Pulong gyud sa Dios mao bitaw na to programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Sa sige na kog sangyaw mga kigsunan, dunay usa ka ulitaw nga kanang nakauyab og ulitaw sad, kumbaga bayot. Ulitaw siya nga ang iyang ginikanan Kristohanon, pero sa dihang nanarbaho sa Desbo City, ang iyang gikatrabaho bayot, nagkauyab sila. Karon kay murag nadutlan man ang bayot, nadutlan pud siya. Nagpuyo gud sila. Murag inana siguro to ang sitwasyon, nagpuyo sila sa usa ka trabahoan. Siyempre nagtrabaho man sila. Unya ang bayot maoy tag-iya man siguro to sa internetan, kortahan ang bayot. Sa dihang nakadungog ang ginikanan sa tong programa, nga nagdasig nga kung daamoy anak nga nagpadayon sa sala, tulubago ninyo na. Unya ako mo'y ilang nadunggan. Mihilak sila sa dihang nakadungog sila sa akong wali. Kay ang akong wali gikan gyud sa Biblia. Responsibilidad sa ginikanan ang kinabuhis mga anak. Tulubagon manggani nato ang kinabuhis mga tao nga ato mga kaila kung dili nato sila sangyawan unsa pagkaha ang ato gyung mga anak. Hilak sila mga kaigsunan nya naningkamot silang makontak ko nila. Unya wa gyud sila mahimutang ila gyud kong ibisita. Gikan sa Bohol mga kaigsunan, gidad-an ko nila usa ka sakong bugas. Di gyud ko malimot kanang bag-ong ani. Usa ka sakong humay nga bag-ong ani, bugas na gyud na. Unya ila kong gidad-an og kanang kalamay. Nya nihilak sila nga nagkita mi kay perti nilang lipaya. Unya ilag yung gipaningkamutan nga ilang mapaila ang ilang anak nga nakauyab og bayot kay perti gyud ning hilaka mga kaigsunan. Ang nahitabo kanang nagkita mi og naila-ila gyud nako ang ilang anak. Kusagdi lang nay, sagdi lang tay. Ang Dios mo'y mapahilo na nini. Gusto naman kaha sa imong anak nga mubulag ang imong anak sa bayot. Unya problema sad kay naglibog lagi ang iyang anak kay matud pa sa isyu manggod nga gusto nang mubulag ang iyang anak tungod kay nakadungog sila sa wali. Nga maimperno gyud ang ilang anak kung magpabilin sila nga magbuyo lalaki og lalaki. Kay ang makighilawas sa lalaki ug isig ka lalaki way luna sa gingharian sa Dios. Unya ang mga tawo walay luna sa gingharian sa Dios, asa man niya na sila. Nga duha man ka dapit ang padulngan sa tao. Langit
imperno langit. O niya, kung dili ka sulod kag langit, asa man ay kapaingon? Imperno gyud ka. Mo na nga perting ulas sa mga ginikanan, mga kaigsunan ko sa Ginoo, ang nahitabo, ako silang gidasig nga uli lang mo dito sa Bohol, balik lang mo dito, unya ayra mo kaguol, magampo ko para sa inyong anak. Unya dasiga lang yung anak, pabisita dire, kung mahimo ako siyang maistoryahan. Karon bantayan man po day ang iyang anak sa bayot, murag monitor na gyud ang ilang anak sa bayot. Ang nahitabo mga kaigsunan, kung asa mo lakaw ang ilang anak, sundon sa bayot kay na may kwarta ang bayot. Ang pagka-problema gyud silang anak kay gusto nang mubulag ang ilang anak, pero naglisod silang decision kay mauni. Kung mubulag siya, di siya makasala, malingkawa sa sala. Karon kay ang isyu mauni, magpakamatay man pud ang bayot kung mubulag siya sa bayot. Muna nga makalingkawa sa sala sa bayot, pero makasala po siya kay mamatay kuno ang bayot, siya po hinungdan. Naglibog siya mga kaigsunan. Kanang maglantaw kusnaong sa ulitaw, minghoy kayo nga partig yung pagaguula. Nya hilumon siya nga pagkatao, nya gwapo ra ba? Gwapuhon, putiun. Nya ingko nga dong daghan kayong babae nga kanang makagusto nimo. Bulahan kayong babae nga makapangasak pamana nimo. Kay gwapo ka, taas unya buutan. Labaw sa tanan hilumon. Murag napugos ra gyud ka ani. Sa tinuod lagi pastor. Ako sa interview. Ang bayot po doas gawas simbahan. Gaalaw-alaw. Amo to nga sa sunod Domingo balik mo kay karon busy kay ko, sunod Domingo balik ko. Karon didto man ko sa Labredio sa Puente, nagwali na po didto. Unya naabot na day sila simbahan. Ang gikansilan sila sa akong kaila, amigo kong pastor. Gikansilan sila, duha ka bug sila, ang lalaki ug ang babae. Ang lalaki ug ang bayot. Karon ade ang amahan ug inahan. Hilak ang amahan og inahan kay mo lagi naglisod og desisyon ng ilang anak kay kumubulag magpakamatay mapud ang bayot. Bisag asa ang ilang anak sundon mas bayot kay na may kwarta ang bayot. Naitabo mga kaigsunan mo ni ako silang gyampuan. Karon akong gipaatubang ang lalaki ug ang lalaki kay puro lagi-lagi laki. Hilak ang inahan sa lalaki kay magpakamatay lagi ang bayot. Karon nangayo man sa kutsilyo ang bayot kay magpakamatay lagi siya. Ngay sa kutsilyo. Sa tagay ko kutsilyo kay magpakamatay ko. Karon nagampo ko mga kaigsuonan karon kay ang kunhuna ug akong kasing-kasing gidala madidto sa panahon ni kuan. Sa panahon ni Solomon bitaw nga dunay inahan og puro inahan nga naglalis nagilog sa usa ka bata nga buhi. Kay katong mga inahan na puro so sila nanganak unya nagdungag panganak ba. Karon katong usang inahan ang ihang gianak patay ug ang usang inahan ang iyang gianak buhi pero nagtapad sila. Nakatulog man tong inahan nga ang iyang anak buhi. Karon kay giilisan man na sa inahan nga ang iyang anak patay, giilis man ang iyang anak nga patay didto sa buhi. Kay lugos ba pon mailhan siguro ang labi nag mga insik kabantay mo anang mga insik. Labi na atong panahon na wala be sambog kaayo nga mga dugo dili pres Pilipinas mga kaigsuonan nga kining Pilipino pertindaghanan ng dugo na sambog. Una nga usahay mo kalit rag tunga ang puti, mo kalit tunga ang ito, mo kalit ang tanga ang gwapuhon, mo rapog lain-lain na lang naong. Pero kung pure ra gyud nga insik maglisod kag ila oy. Pure nga Koreano nya sa unang panahon mga kaigsuon na wala be sambog. Wa pa kay sambog ang mga tao kay gidid-an man sila pag pakighilawas o pakigminyo sa dili nila katribo.
So lisod kaayo nga mailhan mga kaigsunan ang bata nga mahimugso. Karon kay feel man gyud sa inahan nga dili na to iyang anak. Anak to sa iyang katong kadungan niyag panganak. Naglalis sila. Hangtod ni abot sa punto mga kaigsunan nga ilang away didto na abot sa gingharian nga gidumala ni Solomon. Si Solomon mo'y naghusay. Di man gyud sila mahusay. Kay iyahanay man silag ang kunanay sa buhi nga bata. Miingon ang usa, ako mo'y nanganak ana, imong gikawat akong anak. Ingon pod ang usa, ako lagi nanganak ana, ikaw mo'y nagkawat sa akong anak, giilisan nimog patay nga bata. Nya wa may CCTV sa una, wa may mga saksi. Naglisod o kung wa ra gyud wa gyud kaalam gikas Ginoo, lisod kayong husayon. Naon sa may nahitabo sumala sa istorya mga kaigsunan sa Biblia. Gisugo sa ni Haring Solomon ang sundalo ngay paibot ang espada. Ibda ng espada kay tungaon na lang nato ning bataa para patas mong duha. Pag ibot sa espada kay tungaon na ang bata, ang tinuod nga inahan miingon. Ingon ang inahan nga, ang babae nga dili tinuod nga inahan. Sige tunga ang bata para mag-angay ming duha. Ang usang babae niingon, ayaw tunga, ayaw pati ang bata, ayaw unsa ang bata. Ihatag na lang na niya. Kay di ko gustong mamatay ang bata. Dito natugkan ni Haring Solomon nga ang tinuod nga inahan dunay tinuod nga gugma. Dunay tinguha nga safety ang kinabuhi sa bata. Pero ang dili tinuod nga inahan way pagpakabana. So dito ra na sukod ang tinuod nga tinuod nga inahan dito espada. Karon ang bayot mga kaigsuonan nangayo magkutsilyo. Nya dito man to second floor kay ang simbahan sa una na amay second floor. Napagani to'y third floor mga kaigsuonan. Nya ang amo ang kusina tuas lalom, tuas ground floor. Naunsa may nisud sa akong nauna mga kaigsuonan na magud sa kong singkase nga hinumdumi ang gibuhat ni Haring Solomon. Kung giya na ni si Ginoo. Kuha bitaw ko kutsilyo dito sa kusina mga kaigsuonan, kung giingnan na ko ang bayot unsa man. Nangay kag kutsilyo kay tagaan ti ka. Hilak bitaw na. Sayaw tayong kong inanaan ninyo. Oy, ayo tao-taon ko. Ayaw taon. Akong gitawag ang amahan og inahan og ang usa ka ulitaw nilang anak. Ako silang gikaunsilan. Ako silang gingnan. Ayaw mo padalaan ng hulga nga magpakamatay siya. Dili og dili na niya mabuhat. Nakatugkad ra siya sa inyong weakness. Mahadlok ra mo, gihadlok ra mo ana. Dili lagi na magpakamatay kay sa dihang na nga sa kutsilyo, ako siyang gikuha ang kutsilyo, ako siyang gihatagan, nitiyabaw manoon. Pero ang tinuod di good down ko ihatag. Ang aghatag na kadakong problema. Na, perti man gyud to ang hilakas mayot. Kita sa kutsilyo mga kaigsuonan. Pero di gipon ako to buhaton ang sagot taon. Kadakong problema na araba simbahan. Ona nga kuang ra gyud to. Giya ra gyud sa Ginoo mo to ako ang giingnan ang amahan og inahan og ang katong lalaki dong atay nay ayaw mo hadlok anang hulga-hulga magpakamatay siya. Dili gyud magpakamatay. Nakita ninyo ang akong gibuhat kanina? Nagpakiluoy siya. Nakakita sa kutsilyo ka akong ihatag niyan. Luoy, pakiluoy. Kaya dili pa siya gusto na yung mamatay. Ako silang giingnan nga ilayo ang inyong anak paningkamuti nga malayo. Unya karon kayang ilang anak na amay uyab sa Canada. Karon perte ng hayahaya ang kinabuhi sa Canada. Salamat sa Ginoo. Una nga bless kayo ato mga kaigsunan. Munang nadasig ko sa pagsangyaw gyud sa pulong sa Dios kay daghan kay mga tawo na usab sa pulong sa Ginoo. Dili gyud makabuang ang Biblia.
Dili gyud makabuang ang pulong sa Dios. Makaayo noon is mga tao na buang sa bisyo. Mao na nga dunay mga panahon bisag luya ko, ang akong lawas luya. Pero kung una kasing-kasing naagid sa pagsangyaw. Naagid sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kay walay pamaagi, walay laing pamaagi nga gipakita sa Ginoo aron ang tao maluwas. Gikan sa sala. Gikan sa bisyo. Maugyod nga makadungog ang tao sa pulong sa Ginoo. Munang moingon ko karon, kung ikaw nakadungog sa pulong sa Dios, ayaw gayud pag-undang sa pagpamati niini. Batasana ang pagpatalinghog ug pagdawat sa pulong sa Dios. Timan ini, layo ra ng usa ka tuig, panalanginan ka. Makakita ka sa tinuod nga kausaban sa kinabuhi ug makakita ka sa diferensya sa kahimtang kung ang Dios nay imong alagaran. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Kaniadto lisod ang imong pagpuyo. Apan kung nanakas Ginoo, muingon kong haruhay na ang imong pagpuyo. Basta lahutay lang. Dili man tuod nimo masunod perpekto tanan nga mga pamaagi, pero makit-an ka sa Ginoong seryoso katabangan ka. Kay doon naman ko'y mga pamaagi gyud nga gipakita sa Biblia perting lisura. Kana rong awayon ka, libakon ka, daoton ka, nya sugo sa Ginoo, higugmaon nimo sila. Lisod na. Di na nimo mabuhat kung walay Dios. Munang paharion gyud nato ang balang espiritu sa atong kasing-kasing aron ang mga buhat nga kaniadto dili nato kayang buhaton, imo nang mabuhat. Na nang makay pailob, na makay paubos, unya mulikay naman kas mga taong makahatag og kadaot lang nimo. Diri sa itong programa, ikaw ug ako gipahinumduman ta kanunay. Ayaw entertina ang mga basurang mga pulong. Kung sige nimong paminawon patalinghugan ang mga pulong nga mga basura, kana bitong mga pulong nga dili gikan sa pulong sa Dios. Mga kana pagpangdaot, pagpanglibak. Imo gani ng entertinon, imo gani ng dawaton sa imong kasing-kasing, nagsigi kag tapok og mga bati, mga basura sa imong kasing-kasing, mahitabuan na mugawas nga baho. Mahimong baho ang imong kasing-kasing. Imong kinaiya, imong batasan, imong mga pinulungan. Pero kung ang pulong sa Dios kanunay nimong madunggan og maunay imuhang entertinon, kumbaga maunay imong pangitaon kanunay, sultihan ti ka. Ayuhon pa ka, bag-uhon pa ka, luwason pa ka, hawason pa ka sa bisyo, o panalanginan pa ka. I-bless pa ka. Ang imong pagpuyo, dili na lisod. Ang imong mga anak, dili na ka maglisod sa pagpa-eskwela. Kaya nga naman, ang Dios nga nagtanaw kanimo, nga kapiyalan kas iyang panalangin, mas panalanginan pa ka, kay dili man siya mabugatan, dili man masakitan ang Dios, nga magtanaw siya nimo, nga ang iyang panalangin nga iyang gisalig kanimo imo mang nagamit sa insakto kaysa panalanginan ka ibisyura. Sultihan ti ka, bisan ikaw nakay kwarta, ihatag nimo sa imong anak, unya ibisyura dahil sa imong anak. Moingon ang imong anak, ma na ako'y project ma na ami amutan sa eskwelahan, unya ilulong hayaw ra di ay, isuroy-suroy ra di ay, labinag na ipista. Labi na hapit ang pista malabuyok. Manggawas na ginang project, unya ilulong hayaw di radi ay. Ikaw nga ginikanan, masakitan ka. Maguol ka. Masubo ka. Nga masayod nga nangayo ang imong anak sa para sa panginahanglanon, unya ilulong hayaw radi ay. Maurasad na. Kitang mga amahan, kamong mga inahan, kitang mga ginikanan, sige tagpangayo sa Ginoo og panalangin. Unya, og naa na gani panalangin ni bisyo lang, di malipay day ang Ginoo ana. Kamo dihang naminaw. Kung maunay atong gibuhat sa atong pagpuyo sa kalibutan, maayo di ay ang atong kinabuhi. Dili, mga balatian mo'y ato ang gi-entertain. Mga sakit mo'y ato ang gi-entertain. Mga sakit mo'y atong gipasulod. Nga sa atong pagtuo, hayahay ang atong kinabuhi, walay balatian, layo ra kayo, pero wa ta masayod sud sa atong kaugalingon.
nagama di ay tag kaugalingong sakit. Mo na nga bless kaayo mo nga nakadungog mo sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Bulahan kay ka na nakabati nini. Kanus ama nimo makit-an ang pagkabulahan sa imong kinabuhi, sa imong Pinoyanan. Moabot na kon ang imong gipaminaw karon imong buhaton. Unsa may imong buhaton sa imong pagpaminaw karon? Ayaw na pagsampit og mga Dios gawas ni Jesus Christ. Ayaw na pagyukbo og laing Ginoo gawas ni Jesus Christ. Kay walay laing sangpitan nga makaluwas na to si Jesus Christ lang. Wala nay lain. Siya ang gikan sa langit ug siya ang mibalik sa langit ug siya nga misaad mo balik dinhi aron kuhaon ka. Kuhaon ko ug lalinon ta sa langit nga walay katapusan. Mao na nga unsaon aron makasiguro ta nga makapuyot tag langit? Basa tag Biblia. Dili ta mosugot anang mo entertain ta mo tagad ta anang mga pagtulunan nga walas Biblia. Kay mga matud pa ni Jesus mga mini na nga mga pagtulunan. Munang ayaw pakatulgan ninyo ng Biblia kung wala mo'y Biblia hala pangayo mo dire. Kay naghan kay kog Biblia dire mga kaigsunan. Gipialan ko sa Ginoo og pertindaghan ng Biblia daghan ko transistor radio. Na ay nagpabulkit gahapon man siguro to. Nagpabulkit. O niya gisangyawan ako ang iyang asawa, siya pod nga nagpabulkit ako siyang gisiran. Ingon siya nga ako mauman ni ako ang relihiyon pastor, dako man ni ako relihiyon, karaan ning ako relihiyon pero wala man tiguroy perpekto. Mura ba og kanang maikog siyang mubiya siyang relihiyon? Nakasabot na siya nga ang iyang relihiyon daggang bisyo. Pero kay maikog siya kay mao lagi na ang gitudlo kanira gyud tinuod nga relihiyon, kanira gitukod ni Jesus Christ. Na brainwash lang gyapon siya. Ako siyang gingnan, kabalo ba ka sa giingon sa Dios unsaon pag-ila sa relihiyon? Ang tinuod nga relihiyon nga makaluwas sa tao, putli, balaan, buti pasabot, walay bisyo. Ako siyang gipaso diri sa ato ang recording studio. Ato siyang nahatagan og transistor radio og ang Biblia. Lipay kayo siya, halog siya nako. Sa salamat kay pastor. Siguro nakiguban siya nato niya ako siyang giampuan. Niya ako siyang giingnan nga paminawa ang atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Wa gyud ko laing gitinguha mga kaigsunan ang kabaguhan ra gyud sa tao. Wala ko'y laing gipangandoy ang kasiguruhan ra gyud sa kinabuhi sa tao nga maandam sa panahon nga mubalik na ang Ginoo. Maura gyud na ang naa sa akong kasing-kasing. Nangandoy akong kasing-kasing nga maandam ta sa pag-abot ni Jesus Christ. Kay wala nay laing bantayanan. Wala nay laing pang hitabo nga angay natong pangandaman ang pag-abot ni Jesus Christ. Andam ba ka? Muna mga igsuon mo na ato ang hinumduman mga kaigsuonan. Unya ato kuno ning pamalandungan ning awit mga kaigsuonan. Andam ka ba? Mayong gabi ni Lumapay Janisa. Good evening Pastor and to your family watching from Plagatasanon, Gihulngan. Mayong gabi sa mga Lumapay family. Sister Janisa, mayong gabi ni mo diha. Salamat kayo sa imong pag-uban-uban. Kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan, kun mo balik siya, andam ka ba? Andam ba ka? Kung mabalik ang Ginoo, usaon nimo pagkasigurong andam ka. Kabisan ganis pagtulunan ni Kristo, wa ka bisa usa. Unang padayon sa pagpaminaw diri sa tong programa, kung mangutana ka unsay pagtulunan sa Ginoo na adinhi. Diskasan ka og kanang
siran ka. Muna nga pabilin o niya panasig sa uban nga dunay programa nga walay laing gisgutan kundi ang pulong sa Dios kamoy tagistanan. Kahibulungan gayon Daghan kayong mga testimony sa akong pagwali. Dili lang katong itestimony nako ato miaging Domingo atong panimbahon. dala niya Samtang nahimo ko og life coach sa mga pulis. Nagtudlo ko diha sa Cebu Police Provincial Office. Dunay pulis nga naglive-in. balik siya Unya andam bako hilak siya. Gusto siyang mo dawat sa Ginoo, gusto siyang mga lagad. suba Nya ko siyang gitudloan. dala niya Karon saad niya pulis siya nga aktibong pulis. dawata Unya pastor po siya. kun mo balik O siya mismo nakakita nga dako kay kalahian. Sa dihang pulis na siya, kun mo balik siya gipanalanginan siya pag-ayo. andam bako Itagaan siya og kanang printer, kanang pigprint bitaw. kita Unya tindahan, ay sad nya gitagaan sa simbahan. ang saad niya Nya padayon siya nga nagserbisyo sa atong gobyerno ingon nga pulis. Kaniadto daghang babay pero karon wa nay babay. ganting Unang mata muingon ko nga nadasig ko tungod kay daghang mga taong nabag-og na usab ug naandam sa pagbalik sa Ginoo. Ug maunay akong kadasig ug maunay akong kalipay. Kay ikaw ug ako langit atong padulngan. Kalibutanon atong biyaan. Atong talikdan. Mayong gabi ni Sister Teresa, pastor kung duol ka lang namo, mangayo ko og Bisayang version og magkaang man ko ni ninyo diha. Kaso lang kay lagyo man mo amo adinhe. Iloilo. Nagkaanha gyud kog Iloilo tong nagpaboy ko. Ipapauli ko kay naglata kog munggos nahubas man kay nakatulog man kong gaatang sa munggos nga akong gilatan. Nahubas bitaw na gipapauli ko. Nagka trabaho ko diag Iloilo, nagpaboy ko diha. Una nga na ako'y napanid-an unsaon pag litok bitaw ng Hilonggo kay gisugo ko sa akong amo didto sa ubos nga pagbakal sang lamas daw. Gipangutana mambugos na maligya to sin o man upod mo subong. Dagan na po ko titi. Kinsa sin o man upod daw subong. Isaing na nga ako, nauli na ko. Balik na po kong lugsong dito. Ate, upod ko subong si ate ko. Una nga, mayong gabi ni Chris Kabahog. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Si Glory Donari, pastor, nag-PM ko nimo, paad unta ko sa imohang GC. Puno na akong GC. Lain na po nga GC siguro kung naaman siguro dili seryoso sa ako ang gipangad kay karong Sabado magsugod nami kung naamay dili kay seryoso actually seryoso pero dili lang kayo siguro mahaom sa ilahang time ana seryoso magyud ang kasagaran siguro di lang ko makasiguro lang ha kay naamang gyoy mga panahon sad nga mas priority ang trabaho kaysa Biblia dili mangyud nato ikapariha ang mga tao. Kay gikan manggid puko ana sa una. Naay mga time ba nga karon mura og dili pa kaayo nato priority ang Biblia pero moabot ra gyud ng panahon nga i-priority ra gyud nato ang Biblia pero mao lagi na ang akong tambag ninyo ay lang yung pabuta nga isa ninyo ma-priority kung makaagi nagkalisod, makaagi nagbalatian og uban pa. Kay mao man nagiingon ko ni Haring Solomon usahay isa pa kuno makaamgo makakaton ng tao kung makaagi nagmalisod nga masinatian. Isa pa ma-priority ang Biblia. Muna nga ako nga nakaagi dasig yun nako ninyo nga ayaw ninyo paabuta nga makaagi pa mong kalisod isa ninyo pod i-priority ang Biblia. Sister Bibian, maayong gabi si Pastor Eliser ga Godines, si Adeline Silvio,
Amen. Salamat sa pulong sa Ginoo pinagi sa kinabuhi nimo Pastor Gideon. Salamat kay Bingdandan, maayong gabi no. Maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios sa kanunay, pre Pastor sa mama nako. Sige, ato nanda doon sa mga pagampo niya. Ato ang klase kagabi wala ko katunga kay mao lagi na ay overtime sa ato ang trabaho sa simbahan niya. Dili sad nako mabiyaan mga alas 10 na siguro to sila nahuman, wa gid pud mahuman. Niuna lang kog tulog kay murag nibugat akong ulo. Unya gaganina sayo gihuman motong ako silang gihatod pagkaudto. Unya gabi na pud minabot. Sunod Sabado duha na akong klase, Sabado ug Domingo. Kay ang akong kalipay ug ako ang kadasig mao gyud ang pagtudlo sa tanang mga tao nga makakat-on sa paggamit sa Biblia. Kay kung gamiton ang Biblia, mabless gyud ang kinabuhi sa tao. Dili na to kalimtan mga kaigsunan, ang ato karong nadunggan, ang amahan ug inahan dunay responsibilidad sa kinabuhi sa mga bata. Sa kinabuhi sa atong mga kaanakan. Responsibilidad nato nga dad-o nato sila simbahan. Kay diha sa pagdala nato sa simbahan, diha sila makalingkawas sa pagkatinunglo. Kay ngano man, dili man ang mga pulong sa kalibutan ang ilang madunggan, kundili mga pulong man sa Dios nga naas bala ang kasulatan nga mo'y makatudlo ug makatabang aron kita makalingkawas sa bisyos kalibutan. Si Brother Ricky Racasa atong igsuon nga makugihon, nagiguban usab sa ato nga programa. Atong oras alas 9:34 mga kaigsunan, ato ning hinahinayan og panamilit tungod kay mao lagi wala pa kupoy tulog kaayo kagabi mga last 10 namin tulog siguro, mga hapit na to alas 11. Sayo po kog mata kay sayo po nga naay trabaho mo na nga manamilit lang ko karon. Unya kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud ninyong ihatod diri sa ako ang account. Di ayaw ra diha sa pulong mo kinabuhi ko kay dili kay nako mablihan ang messenger diha. Ang inyong chatan ang ako rang account, Gideon Candelario. O kaha text mo sa akong number 0932638434. 0932638434. O kinahanglan na kong manamilit mga kaigsunan o sa dili pa ko manamilit mag-inambuay ta atong pasalamatan ang Dios sa mga pulog mga mensahe nga ato ang na dunggan og ato ang nasabdan sa atong panag-uban. Magambo ta. Amahan namong Dios sa makagagahom, salamat Amahan sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa mga mensahe nga mo karon nadunggan. Din imong gipaabot namo ang unsay angay namo ang paningkamutan, tutukan. Usa nga angay namong tagaan og pagtagad, ang pagbasa, ang pagpamati sa imong mga pulong diha gyud gikan sa Biblia. Ug imong gipaabot kanamo ang mga katungdanan, responsibilidad sa mga ginikanan alang sa kinabuhi sa mga kabataan. Aron dili mahimong tinunglo, hinuon makalingkawas sa pagkatinunglo. Salamat o Dios nga imo kaming gidasig ug imong gipahinumduman kung unsa ka importante ang pagpaminaw sa imong mga pulong. Akong gihangyo, Amahan, nga padayon ka o Dios nga magatabang ka namo, magagiya sa imong katawhan, magadasig sa pagpaduol kanunay sa imong pulong. Dasiga o Dios ang ako mga kaigsunan nga nakabati na kadungog karon nga dili nila kalimtan nga ang imong mga pulong mo'y among kinabuhi, ang imong mga mensahe mo'y among kadaugan, ang imong mga pamaagi mo'y among kalampusan. Pasubaya kami o Dios sa mga pagtulunan nga magdala kanamo diha sa imong mga saan. Atagi kami kalipay o kalinaw sa pagkinabuhi niini. Aron mo uswag og dili gid kami mapakyas sa tinguha namo o Dios nga kami imong panalanginan.
I-bless Ginoo ang mga ginikanan nga dunay kadasig sa pagtuki sa balaang kasulatan aron makalingkaw sa bisyo nga mo'y mulaglag lang sa kinabuhi sa mga taong imong higugma. Among isalig diha kanimong kinabuhi bisan pa sa among pagpamahulay pagpangatulog uban ni kami. Proteksyon ni kami amahan, diin malipayon kami, malinawon kami nga mamahulay kay ikaw man ang Dios among kauban. We declare blessing in Jesus name. Amen ug amen. Kininyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo